Ay, nano, ag-arthritis ko ng lalong matay. Matutupay ta matambita. Ang sabat ka kita yung gadyo matang kadiskulaan nga mabayan nga manuti absent nun. Sakitak! Ay na, nakangdradramaan dita. Turay lang dumanon day tapukaw mo iji langit. Apang kalagta adiskuila, mapang kadiskuila, nagadun ti absent mo. Matudok ko ta matambita. Handa ka maalat ti drama-drama. Masapol nga sumrak katagta. Sakit-sakit. Ano agpuy-puyat ka nga ay-ayang kita ti computer. Tapos magkakagsakit ka. Ay sumrak ka diskulaan. Balik ka ba ba nga nung Diyos ko lang sakit ako na sakit yung ulo ko na sakit. Ay na drama. Handa ka maalat ti drama-drama. Ay dakit yung digos. Kurang ka lang ti digos. Ano ka? Kasunungan ka, kasakit no 1 week nang nagdigdigos. Ang nagdigdigos. Man, sumurak ka di eskulaan pa. Ma. O apay bunso niya tinangyari. Ma, naipit jeramay ko nagsakit ni dito'y o je kukuk. Naipit ta imam. Nagsakit. Allah, may kakitak-kitak dito na ipiti, ma'am. Ay, sus! Ako rin tatawag ak tiskulanta. Puraya ka nga sumurat. Hello? Mabili nga ka sa teacher ti kwa, ti anak ko. Ay, wa, ni Mrs. Quadator, ni Mrs. Pidang. Alay, paamok lang nga makasurap ba yung anak ko. Tani, naipit jeramay na. Kat baka itaray ko di hospital, baka mag-grab yan, baka maputot, tapang ko ipa-x-ray. Tani kailangan na pa isa ti painkiller. Ala, baka uwan, baka gabsin ti 1 week, ah? Tani kaasimot, naipit jeramay na. Okay, sige, bye-bye. Anak, bunso-bunso, may kamanditi takitak manday ta ramay mo. Anya ti kayat mo ti kwa, Jollibee, McDo, Chowking, Inasal, anya ti kayat mo, tapanak gumatang. Mama, kayat ko Jollibee. Cocktail. Burger, chicken joy. Float. Tuman nakatatan ni dito ading mo kitita na agsaksakit na ipit jeramay na. Kain ka kanan ginabati di kalman nga tinapa. Manong oh, chicken joy. Pusta nga